Hi guys, madung adlaw natang tanan so karong adlaw guys. Di ana pagkamang mga naong na magnaog iring bidli. Imura. Bingbing palamandaan. Betaw. Karon day guys kay mga huy mi. Dogriak. Dogriak ping ha. Kay mga huy ta kay daghan na tarong Sabado. Aga deng mama guys kay tos Valencia kay naning kamo pag ija karong idawat lagi pud kuno makakwarta pud siya looy ra man pud looy ko sang mama guys kay daghan pud kay koy kwarta no need na kay tapay ang igsuon tos Manila naginahanglan pag kwarta kay idang anak kuno nag LBM baton sa to ko kasabot sa kuan pud guys kanang nay nalooy pud kong insi atimita kay kanang nay wajid kuan na ba nga wajid dam nga mahitabo. Kay nauli noon si Darig Buhol kay magkatapok-tapok ang mga igsuon na pay nahitabo didto sila hang pamilya sa Manila nga na disgrasya pud ang bana namatay kay cardiac arrest baton sa to. Looy pinangga ra ba ko didto kaadto ni sa una kasi dito pa kus ila nagpudyo. Dan saon magadid nga di man di may baw-an atong kuas tawo. Grabe along padagan ga. Di man di natin may baw-an ning kinabuhi sa tawo. Na to naluoy kong atimita kay sige ra maghilak. Na sa ati ali ning uli bing. Naluoy po ko sang mama ganihan, di magkoy kwarta ang gitagag ko masay pat Valencia sila tong koy adyo nagdengan. Apot tong gihatid ganihas ko. Alicia Mercado. Muuli ra pud turong Sabado guys. Gusto la panahon ay nagbalik ni Dadare ang magbanding-banding may glag-lag bi. Kay tiguwang na ba po dya. Panagsara po may magkauban-uban na ba. Madunang masulit pag-adlaw nga na pa si Daris Buhol. Makabanding-banding mi. Dya. Ilis na. Tapos sila datos ibabaw si Tirik, si Atimita o si Manang Hiling. Kaya nagpasignal. Kaya masignal Daris Bay. Tuwa datos ati naghilak. Luoy ka dyan. Sakit ka datos daghan tanawon. Dabi. Hi kabi. Hi. Hi, wala pa nanot, bras. Saba na, Bin? Mga hoy, may kay gipalit nga kahoy, wa na po, nahurot na po. Diya, kuan, kanang mga buhi pabitaw guys nga, di pa ka do, dagko. Ang kuhaan na mo, manami manang mga hoy. Pagkuhaan na mo, arong inigabalik sunod adlaw, buwan, adlaw, matay nito siya mo. Di nakakinanglan, mga huy, imo na naman itong hipusin na disbay. Ang gamit naman ito nito. Ato ko baba. Ay, wala si Ilusu, alagin ng segmiro ka magkuba. Ato sa baba. Sabay mo ato si Babaw. Sinyan. Sabara ni guys, kay mga huy sa mi. Ayo, ijumbi ha. Wa lagi. Dito pangahoy kay mag Nixon mig gay na store tong Sabado. Agoy. Patay na oh, patay man lang. Mo. Ay, baso. Grabe pag mga sindang ay. Abog-ig kamot. Mari kay module ding. Pa. Friend tos ma'am. Isa na mag-imunti.
Siga mo gyapon ni di kagagmay. Ito nga. Pagularan. Bako na? Bako na? Oo. Pagkakas ni Kuan? Iya. Sumakami-kami. Naman diha. Wala nga bako? Wala. Diamis kataungan guys. Ris taong ni Kuya Ajoy. Nga gitanam. Namunga naman din ha. Big na bedak ko. Bingala day daghang log tubing oh. Nah, preski ko ang tiri. Kuha nang mga hinog kay mukhaan si ate diha. Di man guna mao. Kuan magutoy kan anang sahas, luoy ra magkuan. Taong labong na. Akan anan sa has katong insa to. Tuka manok. Kanang tanan nga yelo. Isid si mong bursa, do you have okay. Dari bis kamalig ni Uncle Roy guys kay mangita mig majuhon balsig na mga kahoy pa diha kay nahaman may pangaw dito sa ibabaw na may kahoy. Dari bis kamalig. Hapon naman guys ja na may mupalit og palija tan mig na bay dagko wa pa man langanin pa. Mga ugma pa siguro ni. Aray ko. Ugma pa, langanin pa. Ada yang isa dia. Yak. Talaga. Yak. Kani. Kamay papud. Gagmay pa guys, kay bago pa man nag-harvestan kong kuya ganina. Yung mga gagmay pa. Ugma pa din siya. Ma! Ay, kuan! Ay, kuanan! Wa. Okay. Suri-suri lang tani ba? Suri-suri. Uli na bi, kahapon na bi. Pagayud, di pagyud. Alanganin pagyud. Dali na dari. Aray. Banha si kakado bi. Wa nay, gagmay pa nay. Imong.
Kaya nga makog na pa. Ano man yung kamera? Ano di ay? Ano mo tayo ulit? Tapos na ito nagsigilak.